Karon, magdungan kita sa pagtuon sa pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang kasal sa kana ug buluhaton sa Dios. Ang lugar diin si Jesus unang gihimo ang milagro kay didto sa kasal sa kana. Atong susihon pag-ayo ang bangkete sa kasal nga gipahigayon sa kana. Miabot ang usa ka higayon sa dihang ang kumbira sa kasal nahutdan og bino para sa mga bisita. Sa dihang nahitabo kini si Maria, ang inahan ni Jesus, milingi sa mga sulugoon nga naa didto. Ug mihatag kanila sa mosunod nga panudlo, buhatan niyo bisan unsay iyang gisugo kaninyo. Unya si Jesus mihatag og panudlo nga nag-ingon, pun-an ninyog tubig ang mga tadyaw. Ang sulugoon ning tuman sa sugo nga magdala og tubig, gisunod ang gisulti ni Jesus. Iya din kining gihimong bino. Aron ang tanang bisita makatagamtam og kalipay sa kumbira sa kasal hangtod sa katapusan. Sa bisan unsa nga panahon, kung atong sundon ang pulong sa Dios bisan pa kun murag usa ka walay hinungdan nga buluhaton, ang Dios makahimo sa usa ka milagrosong kausaban pinaagi sa buluhaton nga atong gihimo. Murag nagsangyaw kita sa ebanghelyo sa atong kaugalingong mga abilidad ug kusog, apan pinaagi sa atong pagkamatinumanon ang Dios naghimog mga kausaban sa espirituhanong kalibutan. Sama sa iyang gihimong bino ang tubig. Samtang nagsangyaw sa ebanghelyo, atong masinati ang otoridad ug gahom sa pulong sa Dios ug ang nagkalain-laing mga milagro nga gihimo niya. Tungod niini, kinahanglan kita nga mugahin og panahon sa pagpahinumdom sa atong kaugalingon ngano ang pagkamatinumanon mao ang paagi aron mamunga og pinakamaayo nga mga bunga sa ebanghelyo. Atong nantawon ang libro sa Juan kapitulo 2 bersikulo 1. Sa ikatulo ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babay, unsa may labot nato ni ana? Wala pa moabot ang akong panahon. Unya giignan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, buhatan niyo bisan unsay iyang gisugo kaninyo. Ang mga Hudyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanghinlo. Ug tungod niini didtoy gibutang nga unom ka tadyang bato nga gisudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan og mga 20 ngadto sa 30 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, pun-an ninyog tubig ang mga tadyaw ug ila kining gipuno. Unya mingon siya kanila pagkabo niining tubiga ug dad-an ngadto sa nagdumala sa kumbira. Og gidala nila kini ngadto kaniya ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kung diin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki og gignan, nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino ug kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan nganong karon pa man nimoy idalit ang labing maayong bino? Gihimo ni Jesus kining unan niya milagro dito sa Cana sa Galilea, dito gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Ang mga sulgoon mimbuhat sa buluhaton sa pagkuha sa tubig, apan kay ang milagro o gahom sa Dios miabot kanila ang tubig na himong bino. Sama sa giingon sa Dios, isang niya sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta, mamati man sila o mapakya sa pagpaminaw. Nagsangyaw kita nga nagaingon dali sa Church of God. Ang Church of God kay usa ka maayong simbahan. Magtuo kita sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan ug magduan kita sa pag-adto sa gingharian sa langit. Adunay usa ka tawo nga nahibulong sa pagkadungog niya sa pulong nga Dios Inahan. Dili niya mapugnan ang paghuna-huna niini sa tibuok gabii. Mao nga miadto siya sa simbahan pagkasunod adlaw ug nangutana. Nagpamatuod ba gayud ang Biblia bahin sa Dios nga Inahan? Oo, syempre. Anaakin ni sa Biblia. Kung anaa ka na sa Biblia, palihog ipakita ka nako. Sama niini, nagsugod siya sa pagtuon sa Biblia, usa ka dugayan na tao pag-usab isip anak sa Dios. Murag ang atong gihimo walay lain kundili usa ka yanong buluhaton. Sama sa buluhaton sa pagpuno sa mga tadyaw sa tubig. Bisan pa ni ana, giusab sa Dios ang tanan. Busa, dili kita angayang magduha-duha sa paghatod sa kamatuoran sa atong mga igsuon, pamilya, silingan, higala o kauban.
Gisultihan kita sa Dios nga musangyaw ug ipahibalo kanila ang kamatuoran. Mamati man sila o mapakya sa pagpaminaw. Kung matinud-ano natong tumanon ang gisugo sa Dios kanato nga musangyaw, sa kadugayan, ang Dios magbag-o sa usa ka ordinaryo nga butang sama sa tubig ngadto sa usa ka butang nga espesyal sama sa bino. Sa katapusan, sa diha ang sulod sa tadyaw gihatag ngadto sa mga tawo, ang ilang natilawan mao ang bino, dili tubig. Tungod kay kining tanan nga buhat na himo pinaagi sa gahom sa Dios, kinahanglan natong buhaton ang tanang paningkamot sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tanang panahon gayud, ingon sa gisugo kanato sa Dios. Sa dihang kita musangyaw, ang ubang mga tawo mahimong dili makapokus sa tanan nilang nadungog. Apan, ang nagpabilin kanila mao ang kung dili ka mo masaulog sa adlaw nga ipapahulay sa Sabado, dili ka mo maluwas. Kini nagpabilin sa ilang mga hunahuna og nagmata sa tibuok gabi. Nagunahuna sila, unsa ang kahulugan sa pagsimba sa Domingo nga akong gisaulog sa tibuok na akong kinabuhi? Kung kini sayop, dili ba kinahanglan nga usbon ko ang akong mga pamaagi gikan karon? Pagkahuman sa daghang nagkalain-laing mga hunahuna nga nagdagan sa ilang mga hunahuna, miadto sila sa simbahan ug nagtuon mahitungod sa kasaysayan sa simbahan ug giun sa pag-usab ang adlaw ipapahulay. Sa katapusan, ilang giusab ang ilang mga hunahuna nakadawat sa kamatuoran sa Dios. Ug nahimong mga miyembro sa pamilya sa Sion, kini tin-aw nga nagpasabot sa papel nga ang atong gidala. Ang mahimo natong buhaton mao ang paghimo sa usa ka ordinaryo nga buluhaton sama sa buluhaton sa pagdala sa tubig. Bisan kita ang nagdalag tubig, ang Dios mao ay nag-usab niini ngadto sa labing maayong bino. Kini dili usa ka butang nga mahimo sa usa ka pastor tungod kay siya nagwali og maayo nga sermon, ni kini gihimo pinaagi sa usa ka misyonary, usa ka elder o usa ka elderes. Kini mahimo lamang pinaagi sa Dios nga nagdala og kausaban sa maong kahimtang. Atong tan-awon ang libro sa Lucas kapitulo 5. Bisan unsa ang isugo sa Dios kanato nga buhaton bisan kung kini moragyano ug walay hinungdan, usa ka maayo nga samputanan ang kanunay nga ihatag kung kita mosunod. Kaong adlaw, magahin kita og panahon sa paghuna-huna gayud mahitungod niini nga butang. Atong tan-awon ang Lucas kapitulo 5 bersikulo 1. Usa ka adlaw ni ana nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Ginisaret samtang ang mga tawo nagpunsiso kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa daplin sa lanaw nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangisda kay nang waswas man sila sa ilang mga pukot. Misakay si Jesus sa usa niini sakayan nga iya ni Simon ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini ug diutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudloan niya ang mga tawo. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, gignan siya ni Simon, palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo, tibok gabi kaming nangisda ug wala gyud kami nakuha. Apan kay sugo man nimo, akong itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot ug daghan gayud ka ang isda ang ilang nakuha ug tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron muduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan ug tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala kayo siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tawo." Ug sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan ug misunod sila kang Hesus. Kini sa mga talan-awon sa libro sa Lucas kapitulo 5. Si Jesus miingon, "Palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Tibuok gabii kaming nangisda ug wala gayud kami nakuha. Kung among itaktak ang pukot karon, aduna bay espesyal nga mahitabo? Apan kay sugo man nimo, akong itaktak ang mga pukot." Niadtong panahona, si Pedro wala mo gamit og bisan unsang espesyal nga gamit sa pagpanakop og isda, kundili mibuhat lamang siya sa usa ka ordinaryo nga buluhaton. Pareho kadto ang dapit diin sila nagtaktak sa ilang mga pukot aron sa pagpanagat og isda. Usa lang kadto ka ordinaryo nga adlaw. Apan, human nga ang pulong sa Dios gihatag ngadto kanila, usa ka kausaban ang nahitabo.
Sama sa kahimtang nga nahitabok ang Pedro, kung kita mubuhat sa mga butang sa atong kaugalingon, kini mahimong walay resulta. Apan, sa dihang kita nagdumala sa bulahaton sa Dios, ang resulta lahi kaayo. Sa laing bahin, kung kita magiyahan sa atong kaugalingong kabubuton, imbis nga mudumala sa bulahaton sa Dios, kini nga mga matang sa kausaban dili gayud mahitabo. Bisan kung gitaktak niya ang mga pukot sa samang lugar na pulo o gatusan ka beses kaniadto, sa dihang nagsugod siya sa pagdumala sa bulahaton sa Dios, lahi ang kahimtang. Mao nga kun kita musangyaw sa ebanghelyo, dili kita moingon, gituman ko kini uban sa akong kaalam ug gahom. Kinahanglan hinuon kitang moingon, palihog tuguti ako sa pagbuhat sa bulahaton sa Dios. Hunahuna ang bulahaton nga gibuhat sa mga sulugoon sa kana. Hunahuna usab ang bulahaton nga gihimo ni Pedro. Sa dihang gitaktak ni Pedro ang mga pukot, ang tanang isda nga wala didto kalit nga mitungha. Daghan kaayong isda ang iyang nakuha nga nag-awas sa iyang sakayan. Bisan si Juan ug Santiago nga nagbuhat sa samang trabaho, nakakuha og daghang kaayong isda ug tungod ni ana ang ilang sakayan misugod sa pagkalunod. Unsang pagtulun-an ang gitudlo kanato sa Biblia pinaagi niini nga mga record. Kinahanglan nga atong hatagan og pagtagad kining butanga. Sa una natong pagsugod sa pagsangyaw sa ebanghelyo, makugihon natong gisunod ang kabubuton sa Dios. Apan, sa paglabay sa panahon, naanad na kita sa pulong sa Dios, pamilyar sa atong palibot sa pagsangyaw o sa mga paagi sa pakig-atubang sa nalaing matang sa mga tao. Sa hinay-hinay, nagsugod kita sa paggiya sa atong kaugalingon nga mga hunahuna, dili magtagad sa bulahaton nga gihatag sa Dios kanato. Sa kana nga sitwasyon, mamahimo kitang sama ni Pedro nga nagtaktak sa iyang mga pukot tibok gabii apan walay nakuha. Unya, unsay angay natong buhaton kung gusto nato nga adunay malampuson nga resulta? Kinahanglang buhaton nato ang buluhaton sa Dios. Mahitungod sa mga sulugoon nga nagtuman sa buluhaton ni Jesus sa kumbira sa kasal sa Kana, o si Pedro nga nagdumala sa buluhaton ni Jesus, dili ba nakabot nila ang talagasaong mga resulta? Kadto lamang nga nagtuo sa kabubuton sa Dios sa tibok nilang kasing-kasing o nagtuman niini nga namatinud-anon, makakabot og talagsaong mga resulta. Ang Dios mao ang dala og mga kausaban alang lamang kanila. Dili ang mga sulugoon nga naghimo sa tubig ngadto sa bino. Ni si Pedro ang nagtabog sa mga isda nga wala didto kaniadto niini nga pukot. Unsa ang gigikanan kung makabot ba o dili ang usa ka butang? Kung atong hunahunaon kini pag-usab, atong maamguhan nga ang Dios mao ang atong bahandi. Tungod kay ang tanan nagdepende sa Dios, kita kinahanglan nga mahimong mga anak sa Sion nga nag-isip sa Dios nga atong kinatas ang bahandi. Kung ang Dios ang mangulo kanato, dili ba ang tibok nga awaaw mahimong usa ka umahan sa mga bulak? Bisan ang Jericho, usa ka dili mabuntog nga kuta, mahimong sakalit nga mahugno. Bisan tuod adunay butangan nindot tan-awon sa mga mata sa mga tao. Sa diha nga ang Dios mo gamit sa iyang gahom, ibabaw niini, dili ba ang tanan mahimong wala? Samtang nasinati og gibati ang buhat sa gahom ug ang mga milagro sa Dios kada adlaw, kinahanglan kitang mupadayon sa hinay-hinay paingon sa gingharian sa langit. Atong tan-awon ang mga pulong sa Dios sa ikaduhang hari, kapitulo 5. Atong tan-awon ang ikaduhang mga hari, kapitulo 5, bersikulo 1. May pangulo sa kasundaluhan sa Syria nga si Naaman. Bantugan siya o gitamot pag-ayos sa hari, tungod kay pinaagi kaniya gihatag sa Ginoo ang kadaugan ngadto sa Syria. Isog siya apan sanlahon. Ang komandante sa kasundaluhan sa hari sa Aram may usa ka tawo nga ginganlag Naaman, nga sa modernong panahon pagaisipon nga Minister of Defense. Bisan tuod siya usa ka bantugan nga general, aduna siya sanla. Human mangitag solusyon, nakadungog siya sa balita nga mamaayo siya pinaagi sa propeta sa Dios nga ginganlag Eliseo. Busa miadto siya kang Eliseo. Adto kita sa bersikulo 8.
Apan sa pagkabalita ni Propeta Eliseo nga gigisi sa hari sa Israel ang iyang biste, gipasuguan niya ang hari og ignan, nganong gigisi mo man ang imong mga biste. Paari akan nako ang sanlahon aron siya masayod nga may propeta dinhi sa Israel. Busa miadto si Naaman uban siyang mga kabayo ug mga karwahe ug mihunong siya diha sa pultahan sa balay ni Eliseo. Ug si Eliseo nagsugog tawo ngadto kang Naaman aron pag-ingon, lakaw ngadto sa suba sa Jordan ug tunlob makapito ug mamaayo ka. Tungod kay aduna siya taas nga katungdanan sama sa usa ka Minister of Defense ug miadto sa balay ni Eliseo, nagdahom siya nga makadawat og usa ka dungganon nga pag-abi-abi. Apan si Eliseo wala gani mogawas sa iyang balay, nagpadala lang og mensahe. Lakaw ngadto sa suba sa Jordan ug tunlob makapito ug mamaayo ka. Bersikulo 11, apan nasuko si Naaman og milakaw nga nagbagutbot mingon siya. Tungod kay aduna si taas nga posisyon sama sa usa ka Minister of Defense, gibati niya nga siya takos sa mas maayo nga pagtagad, mao nga milakaw siya nga nasuko. Apan nasuko si Naaman og milakaw nga nagbagutbot, mingon siya, gipakaingon kog moari siya kanako sa gawas ug sampiton niya ang ngalan ni Yahweh nga iyang Dios ug iwarawara ang iyang kamot sa ibabaw sa sanla ug ayuhon niya ako. Dili ba ang mga suba sa Damasco nga mao ang Abana ug Farfar mas maayo pa man kaysa mga suba sa Israel? Dili ko gusto nga adto ako maligo sa Jordan. Busa milakaw siya nga nasuko pag-ayo. Apan miduol kaniya ang iyang mga sulugoon ug miingon, Sir, nganong dili man nimo tumanon ang gisugo sa propeta aron ka mamaayo sa imong sakit? Busa miadto si Naaman sa suba sa Jordan ug mitunlob sa makapito sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Pareho nga magamit kung unsa ang mahitabo dinhi. Bisan unsa pa kamaayo ang tubig mismo dili makaayo sa sanla. Bisan pag ang kalidad sa tubig nga gikan sa suba sa Jordan mas ubos kaysa sa ubang mga suba, unsay naglihok didto? Ang buhat sa gahom sa Dios naglihok didto. Mao nga si Eliseo miingon, lakaw ngadto sa suba sa Jordan ug tunlob makapito ug mamaayo ka. Bisan kung si Naaman miadto sa mga suba sa iyang nasod sama sa Abana ug Farfar ug nanghugas sa iyang kaugalingon, dili lamang sa makapito apan sa kapito kagatos o bisan kapituan kalibo ka beses, ang iyang sanla dili unta mamaayo. Sama niini, kanunay kitang adunay kaugalingon nga mga panghunahuna samtang nagatuman sa ebanghelyo. Atong ibutang ang atong kaugalingon nga mga panghunahuna sa tubangan sa mga hunahuna sa Dios o nagpadayon sa paghukom sa tanan pinaagi sa luhika sa kalibutan o nagpaabot sa mga resulta base sa atong kasinatian sa pisikal nga kalibutan. Bisan ang tawo nga sama ni Eliseo, wala magbuhat sa iyang misyon pinaagi sa iyang kaugalingong gahom, kundi pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo sa Dios, dili ba? Apan, si Naaman misalig sa iyang kaugalingong nga mga panghunahuna. Gikan sa pisikal nga panglantaw, ang among mga suba mas limpyo kaysa sa tanang mga suba sa Israel. Kinahanglan nga manghugas ako sa akong kaugalingon sa usa ka limpyo nga suba. Ngano manghugas man ako sa hugaw nga tubig sa suba sa Jordan? Labaw pa niini, nasuko siya pag-ayo nga gipadala lang ni Eliseo ang mensahe nga wala gani migawas siyang balay. Apan, miadto siya kang Eliseo aron mamaayo sa sanla. Dili aron makadawat og dungganong pag-abi-abi. Sa katapusan, nakalimot siya sa iyang katuyuan. Nasakitan siya sa paagi sa pagtagad sa iya, ug dili niya gusto ang solusyon nga girekomenda kaniya. Tungod lang kay dili kita ganahan sa usa ka butang, wala kini napasabot nga dili nato kini buhaton. Tungod kay ang pangunahuna sa Dios lahi sa pangunahuna sa mga tawo. Kinahanglang buhaton nato kanunay ang buluhaton sa Dios sumala sa gisugo sa Dios nga atong buhaton. Sa mga buhat kapitulo 5 kini nahisulat, apan kung ilang laraw og buhat iya sa Dios, dili gid kamo makabuntog kanila. Siguradong mahitabo kini.
Naglaom ako nga tumano nato ang ebanghelyo nga gitapigan kini sa hunahuna. Kung natong hunahunaon ang mga sulugoon sa kana nga naghimo sa bulahaton, si Pedro nga mituman sa sugo ni Jesus ug ang milagro ni Naaman nga nahitabo didto sa Jordan, silang tanan may kalabutan sa pagtuman sa buluhaton sa Dios. Kung kita mo buhat ni ini nga buluhaton sa ebanghelyo, kita usay adunay sayop nga mga hunahuna sama ni adto kang Naaman. Kung kita nakasentro sa kaugalingon, nagunahuna, ako adunay taas nga posisyon, unsaon nila pagtrato sa akua sa niining paagiha, dili nato masinati ang milagrosong buhat sa Dios. Ang buluhaton nga gisalig sa Dios kanato kay yano ug ordinaryo kaayo. Siya miingon, lakaw ug ipahayag ang pulong. Kung buhaton nato ang iyang gisugo kanato, ang Dios nagdala og mga kausaban pinaagi sa mga pulong na atong gipadayag. Ang suba sa Jordan mismo walay gahom sa pag-ayo sa sanla. Gihimo kini sa Dios aron ang usa ka espesyal nga kausaban mahitabo lamang kang Naaman. Dili ba kitang tanan nagdumala sa bulahaton sa Dios alang sa ebanghelyo karon? Atong tan-awon kung unsa nga matang sa panghunahuna ang gisulti sa Dios kanato samtang nagtuman niini nga buluhaton sa ebanghelyo pinaagi sa pag-adto sa libro sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4. Atong nantawon ang pulong sa Dios sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi o patay, tungod kay mobalik man siya aron paghari, awhagon ko ikaw, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe. Ang 66 ka libro sa Biblia mao ang balaang mga pulong sa Dios nga gisulat sa mga propeta nga gipanlihok sa balaang espiritu. Bisan tuod kini nga mga pulong gisulat sa lain-laing mga propeta, sapagkat tinuod kag kinsa mga pulong kini. Kini mao ang mga pulong nga gihatag sa Dios. Ingon nga ang Dios nagpadala og mga sulugoon sa usa ka buluhaton didto sa kana nga nag-ingon kanila nga pun-on ang tadyaw nga bato sa tubig. Ang Dios mihatag kanatog usa ka buluhaton nga nag-ingon pagwali sa mensahe. Busa kinahanglan lang natong tumanon ang buluhaton ngiyon nga kini gihatag kanato. Wala kita mogawas nga katuyuan mao ang pagpakita sa uban sa atong mga abilidad, dili ba kini husto? Sa dihang gihatag ni Hesus sa mga sulugoon sa kana ang usa ka buluhaton, gisugo ba niya sila sa paghimo sa bino sa ilang kaugalingong gahom? Iya lang silang giingnan nga pun-an ninyog tubig ang mga tadyaw. Pinaagi ni ini iyang gipasabot, akong buhaton ang uban. Unya unsa man ang angay natong buhaton. Atong nantawon ang bersikulo 2 pagbalik. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayud, daniha, badlunga, dasiga og tudloi uban sa pagpailob ang mga tawo. Kinahanglan kitang magwali sa mensahe tudluan uban sa pagpailob ang mga tawo. Ug kinahanglan kitang mudani, mubadlong ug mudasig pinaagi sa mga pulong sa Dios. Bersikulo 3. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ilan na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nila madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kun dili sa mga tinumutumo nga mga sugilanon apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon antusa ang mga kasakitan buhata ang katungdanan sa usa ka magawali sa maayong balita ug tumana ang imong bulahaton ingon nga sulgoon sa Dios. Dinhi ang Dios mao ang naghangyo kanatong tanan pagbuhat ni ini nga mabulahaton. Sa panahon ni Noe, gipadala usab sa Dios si Noe alang sa usa ka buluhaton, kini mao ang pagtukod sa arka. Sa dihang nadawat niya kini nga buluhaton, si Noe wala modugang sa iyang kaugalingong mga hunahuna. Pila ang magasto niini? Pila ka mga trabahante ang kinahanglan? Unsa kadugay kini mahuman? Hinunua, tungod kay gisugo siya sa Dios sa pagtukod niini, nagsugod lang siya sa pagtukod niini. Gibuhat niya ang buluhaton sama sa giplano sa Dios. Sa katapusan, sa dihang nahuman na ang tanan, ang Biblia nag-record nga gituman ni Noe kining tanang sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Isip resulta sa iyang pagkamatinumanon, si Noe na adunay dakong papel sa pagluwas sa iyang pamilya ug sa tanang mananap nga anaa sa arka.
Sa dihang gihimo ni Noe ang arka, wala siya magunahon kung unsaon niya pagluwas ang katawhan. Hinuon, iyang gihimo ang bulahaton nga gisugo sa Dios kaniya nga buhaton. Bisan pa nga ang arka walay layag o timon, wala gitugot sa Dios nga ang arka maguba o mabuak taliwala sa baha. Ang Dios mao ang naggiya sa arka aron ang katapusang destinasyon niini anaa sa kinatas-ang punto nga mao ang tumoy sa bukid sa Ararat, diin kini magpabilin. Ingon usab niini ang bulahaton sa ebanghelyo. Tungod kay ang atong simbahan gipanguluhan sa Dios Amahan ug Dios Inahan, kita gisultihan sa pagsangyaw sa maayong balita nga atong nadawat gikan kanila sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta sa tanang panahon. Wala sila magsulti kanato nga kita kinahanglang musangyaw uban ang dakong kabatid sa pagsulti. Kung ihatod lang nato ang mga balita sama sa atong nadungog kinsa mo buhat sa uban. Ang Dios mo'y mutuman sa tanan. Ang matag adlaw, nag-asoy niini ngadto sa sunod nga adlaw, ug ang mga matag gabii nagpadayag og kahibalo. Walay sulti o pulo nga gilitok o tingog nga nabati. Unsay mahitabo? Apan ang ilang kalanog madungog sa tibuok kalibutan. Dili gyud nato matungkad kung sa unsang paagi matuman sa Dios ang tanan. Atong tan-awon sa libro sa Ezekiel kapitulo 2 bersikulo 3. Unya mingon ang tingog kanako, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, ngadto sa katawhan nga masupilon. Sila nagmasupilon kanako hantod karon sama silang katigulangan. Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga mao kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon masayod, sila nga aduna di ay propeta diha kanila. Mutuo man sila o dili. Ikaw, tao, ayaw kahadlok kanila bisan paglibutan kanila sama sa mga tunok ug bisan pag magpuyo ka nga daw tipon sa mga tanga. Bisan pa niini, ayaw kahadlok niining masupilong kaliwatan o sa ilang mga ipanulti. Isulti nga ang akong mga pulong kanila, mamati man sila o dili. Ang Dios miingon, ikaw, tao, ayaw kahadlok kanila. Isulti ang akong mga pulong kanila. Kung atong buhaton kana, bisan kung gipahayag ra nato ang iyang mga pulong, ang Dios ang mutuman sa tanan gikan anang puntuha. Mahimong maghunahuna kita samtang nagsangyaw ako, kinahanglan kong maghimog usa ka butang, o kinahanglan kong buhaton ng usa ka butang, o kinahanglan kong maghimo pag-usab og usa ka butang. Wala kita tugyani sa Dios ni ana nga tahas. Gitugyanan kita sa usa ka ordinaryo nga bulahaton sama sa mga sulugoon sa kana nga gisultihan nga pun-on ang mga tadyaw sa tubig. Human niana, ang Dios ang mupuli maghimo sa bisan unsang mga kausaban nga kinahanglan aron matuman ang iyang buhat. Taliwala sa daghang tawo ni ining kalibutana, gihatagan kitag misyon sa pagbuhat ni ining talagsaong bulahaton. Kung una-unaon kini, dili kini makapugong sa paghatag og walay katapusang pasalamat ug himaya sa atong langitnong amahan ug inahan. Kinahanglan natong buhaton kini tungod ang kamatuoran sa ebanghelyo siguradong masangyaw sa Samaria ug hantod sa kinatumyan sa yuta. Gitugyanan kita niini nga ebanghelyo nga siguradong matuman usa ka gatos nga porsyento. Mao nga ang Dios misulti kanato sa pagsangyaw ug ipahibalo sa mga tawo sa tanang panahon, maminaw man sila o mapakya sa pagpaminaw. Unya, ang punto sa ulahi, ang uban gihatag og sitwasyon nga siguradong pahinumduman sila sa Dios kung unsa ang ilang nadungog kanaadto aron sila makaadto sa pagpangita sa Dios. Among mga panag-inignan sa tinuod nahitabo og natuman samtang kini nga ebanghelyo gisangyaw niining panahona. Atong tan-awon ang usa pa ka bersikulo sa libro sa Marko kapitulo 16. Kapitulo 16 bersikulo 15. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Kini ang buluhaton nga kinahanglan natong buhaton. Aron tan-awon pag-usab ang Marko kapitulo 16 bersikulo 15.
Mingon siya kanila. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuog mapabunyag maluwas apan dili mutuo silutan. Ug mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan manghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Makakupot silag mga halas ug kun makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nang lakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit, mitabang gayud kanila ang Ginoo ug nagpamatuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila ug gahom sa pagbuhat ug ilhanan. Kinahanglang aduna kitay niini nga matang sa pagtuo. Mahimong adunay pipilang nga maglisod ug mahadlok sa pagtuman sa ebanghelyo tungod kay gibati nila ang pagkapitos sa paghimo sa mga bulahaton. Ang atong papel kay yano ug sayon sama sa bulahaton nga gihatag ngadto sa mga sulgoon sa kana. Kung maghuna-huna sila, kinahanglan kung buhaton kini og kana, murag lisod. Bisan pa, ang Dios mao ang usa nga nagtuman sa tanan. Naglaom nga ang ebanghelyo isangyaw dayon sa Samaria ug hantod sa kinatumyan sa yuta aron kitang tanan makadawat sa walay katapusang gingharian sa langit karong tuiga. Gusto kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang kayong salamat.